Adunay nangutana nato kung unsa ka kuno ang mga main reasons ngano ang daghang mga protestanteng pastor nga mga nailhan nga mga bright mga kuyaw nga mga pastor o inilag yun nga nahimong katoliko, no? Sama ni Dr. Scott Hahn sa itong mga 90s na si Steve Ray ug daghan pa nila nga atong makita nga gikan sa ilang protestante nga tinuuhan nahimong katoliko. Ang atong ikatubag niini nga una, kining mga tawhan na matinud-anon gyud nga nangita sa kamatuoran. Ug ang kamatuoran nga ilang gipangita, ilag yung giisip nga importante alang sa kaluwasan. So mapaubsanon sila nga nangita sa kamatuoran, dili pod sirado sa ilang kaugalingon. Ikaduha, nagtuon sila sa pinaka fundamental o pinaka pundasyon ng mga angay mahibaw-an sa usa ka nangita sa kamatuoran. Sama pananglit nga ilang pangitaon ang sinugdanan sa Kristyanismo, origin of Christianity. Susihon gud nila sa kasaysayan. Ug daghan nila nga sa ilang pagbasa sa kasaysayan, wag yung lain nga sinugdanan nga Kristiyano nga pundok mao gyud ang Catholic Church. So wala sila makit-an lain nga denominasyon. Mobalik gid sila nga the only apostolic church is the Catholic Church. Ikaduha, nagbasa sila sa mga basahon sa mga sumusunod sa mga apostoles, ang church fathers. Nidawat gyud sila nga human sa mga apostoles doon nagyoy mga tao nga sumusunod. Unya sa kasaysayan niini, ang makita nga mga successors sa mga apostoles mauman ang gitawag og mga church fathers. Daghan kanila mga obispo. Sama ni San Ignacio sa Antioquia sa mga tuig 110. Ug uban pa, no, hantod mga 3rd to 4th century. Sumpay ni sila. Unya sa ilang pagbasa sa kinabuhi ug sa mga gipangsulat ug gipanudlo nining mga sumusunod sa mga apostoles, nakita nila nga ang mga doktrina is a very Catholic doctrines, no? Katoliko gyud ang mga pagtulunan sa pananglit sa Eucharistia, sama pananglit sa obispo, no? Ug uban pa nga mga gitawag og importante gud kaayo nga mga pagtulunan. Ang ikaduha nga punto, ikatulo, no? Ang una kay nangitas kasaysayan, ikaduha ni basa sa church fathers. Ikatulo nga akong nakita, ila pong gisusi ang kasaysayan sa pagmugna o pagkahimo sa Biblia, no? So sa ilang matinud-anon nga pagsusi maigsuon, nakaingon sila nga ang Katoliko magyudi ay maoy nahimong instrumento aron mapurma kining Biblia, no? Ang mga konsilyo sa simbahang Katoliko mao'y nihatag og final decision unsa man gyud ang gitawag og inspired word of God, written inspired word of God. Walay lain nga tinuohan ang simbahang Katoliko. So giunsa man pag ila nga kanang sinulat ni San Pablo, kang San Pablo gyud dili lang tungod kay dunay mga sinulat ni ingon si San Pablo nga ako si Pablo, kidaghan man nga mahimong magdala sa ngalan. Pero ang simbahan may decide niini with all the criteria sa mapananglit kung kining sinulata mailhan gyud nga tinuod nga kanang inspired word of God kung dunay apostolic origin, no? Unya nakita gyud gigamit sa kasaysayan, gigamit sa liturhiya diha sa simbahan nga
gituuhan nga kinigikan sa mga apostoles. O kining maong mga basahona ang iyang pagtulunan na sibo sa ilang naanda na that ang tradisyonal nilang gituuhan. So uban pang mga lig-on nga kriteria aron madesisyonan kining mga basahona aron makarga sa gitawag na tug Bible, no? So simple ang ilang pangutana, who decides the Bible? Kini nga pangutana sa protestante makahatod gyud niya sa pagpangita unya makit-an gyud nga it is only the Catholic Church that decides. Pila ka tuig na 1,500 years pag-abot ni Martin Luther, gidawat niya ang Biblia. Nagpasalamat sa mga Katoliko nga nadawat nila ang Biblia. Unya, ang problema lang kay iyang gikuha ang ubang wala masibo. So ang kanon naana, pero nausab ni panahon sa mga protestante. Pero ang importante nga gipangita sa mga truth seekers makaigsuunan, kinsa man gyoy nagbuot nga dunay Biblia, maingon ani, kinsa man gyoy nagbuot nga kaning libruha ikarga, no? Practically, ang Simbahang Katoliko pinagi sa iyang mga konsilyo, desisyon sa Santo Papa. Okay? Yes, wa man ta mo ingon nga way labot ang Ginoo ana, no? Pero ang Ginoo kanunay mo gamit og instrumento. So nituo man ta nga ang Biblia ang main author mo ang Ginoo, pero kinsa man ang gihimo nga instrumento. Sa dihang madiskubrehan ni sa usa ka matinud-anon nga protestante, makaingon gyud siya nga naa gyud ay ning Katoliko kay siya man kini nagbuot sa atong gituuhan nga pulong sa Dios. Nga ikaw pat mga igsuon, makabantay ang mga protestante nga kini di ayong pagtuo ang simbahan gituko ni Kristo, ang katilingban, ang Kristiyanismo gituko ni Kristo nagkinahanglan og usa ka authority. Dili parehas sa mga protestante nga ang otoridad, do moingon sila nga ang Bible is the sole authority, pero sila man ang nag-interpret, no? Ang pastor man nag-interpret. That's why wa sila magkaiusa. Whereas pag kadiskubre na si Simbahang Katoliko nga dunay church magisterium, and it is also biblical kung maminaw sila, si Pedro gitagagyawi, una ang College of the Apostles, Matthew 18:18, gitagaan sad niining katungod as the College of the Apostles or the College of the Bishops, the successors of the Apostles. So mao ni nga ang mga matinud-anon nga nangitas ka matuoran nga mga protestante mahimong Katoliko. So hinaut unta nga mahimo kining giyapon. Kamong mga Katoliko mao ni pwede sad nga dinhi mo moagi kung pagpalawon gyud, pero ilabi na sa mga dili Katoliko, gamit ako nining maong tips kay mao ni ang akong nakita nga hinungdan sa pagkakabig sa daghang mga pastor na dili ordinaryo, mga inila og sikat gyud. So hinaut nga makatabang ni at sa atong pagpangitas kamatuoran nanghita pud tas kaluwasan, no? Or sa atong pagpangitas kaluwasan nanghita tas kamatuoran. So God bless.